Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto sa 30. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa pagkalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa beranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tawo kaniya og miingon, "Kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kun ikaw ba gayud ang Mesiyas." Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang akong amahan usara." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.